RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usag kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghataw og kinabuhi ang akong suwat suliran. Ako si Nove, 29 anyos, minyo og may usa ka anak na karon. Niya magpuyo sa Konsolasyon, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Aron hisabtan, sugdon ko sa diyang namabdos ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Mabdos na ko. Mo ba day? Sa ito pa, maamahan na day ko. Oh, Dong Jimar. Yes! Yes! Ay, salamat sa Ginoo. Humans pila ka pagsuway. Namabdos ka na gyud na. Malagi ma, nagtuo gani ko nga dili gyud may magrasyahan sa Ginoo ni Jimar. May gani kay naa na gyud in taon. Pag-amping gyud ug sugod karon, ang angayan nimong mga panganon ha kanag yung puno sa nutrisyon. Kanang naay mga sabaw aron daghan ka gatas pohon. O ma. Unsa day? Mauna dong, nag-crave ko glitsyon. Uy, lechon ka day? Wala gyud dong. Mogi akong gipangita. Ano na si? Mangita ta day? Dara day oh. Usa ka kilo gini akong kipalit aron na gid nga magakaon og lechon. Oh, Oh, anong nang naong nimo? Di ba mato di mo ganahan kag lechon karon? Oh, yan oh. uy. Gusto ko atong tiil nga part. Ha? Katong tibuok gyud tiil ba? Gusto ko ako mismo gyud ang mulubag sa tiil. Unsa?
Naunsa man sad ng imong cravings, uy. Nya, be, maging ganahan na ako, ma. Sa umanin ako. Hindi ko kasabot sa akong kaugalingon, God. Kaya kung dili matuman akong gusto, dili man ako mapugngan nga muhilak. Unsa? Parehas karon o. Oh, Wagin matuman akong cravings nga tiil sa lechon ang akong giingon, ang akong gusto. uy. Nihila ka naman ni noon diha, uy. Yung anak siya dito sa bahay mo. Basta na ganun siya dili matuman sa iyang gusto na mo hilak. Sura po dahil tibok lechon na lang yun maipaliton si mong bana, uy. Kamahal po doroy kong tibok lechon, no? Ay, pastilan. Ayo! Ayo! Kinsa man ron. Tan pa, be. Gawson ako. Mauna nang, nang-invite si mama ninyo, bunyag manggod sa kong manghod ron. Adtuon mo niya sa bahay. Uy, mao ba? Dong, nailit yun? Na ate. Uy, be. Naunsa ka ba ya? Uy, ngano ko tang mangutana ka man? Kauwaw man lang ka. Mama, mga tutaman na. Sige na. Unsa? Uy, pagtarong sa imong lihok diha, uy. Abi pa lang, watay kaon din sa ato. Ma, sige na, good. Mga tutaging bitaw ta. Ay, lagi. Kadiyot sa uy, mag-ilis sa uy. Dali, lingkod mo dali. Salamat. Ma'am, pwede na ako pangayoon ng tiil sa lechon? Oh, sige. Why problema na? Abi, naunsa man ka, uy. Okay ra, oy. Why problema? Ma'am, sorry kayo, ma'am, ha. Sugo manggunis bata, ma'am. Uy, mauba. Mabdos di ay ka. Nala, sige. Kuha lang diha sa imong gusto, ha? Napatay daghang pagkaon diha. Ay, salamat, ma'am. Sukad ko ni Mabdos, grabe gid kaayo akong craving sa lechon. Og maoro bagyo akong gusto kanang tiil gyud nga part. Gusto ko nga ako pud mismo ang mubali sa tiil. Dili bayag ko hilig lechon baboy, pero sa diyang ni Mabdos ko, murag mao may sugo sa bata. Katawanan man huna-hunaon, pero usahay makalipay sad kaayo, kay dili na may kinahanglan mo palit, kay sa gunson man ang imbitasyon sa mga kaila, unya, dili gid mawa ang lechon baboy sa maong hikay. Unya, Nisagot si mama nga kuha ilan ang ikaduhang lechon diha. Ayaw ko nutong gidisplay sa gawas kaya naan mga bisita. ay, salamat. Buutan na yung auntie, oy. Salig na kang mabdos ka. Go, promise. Waman intaw na ako tuyo agaw, uy. Dili bayag ko ganag lechon. Pero karon gaw, masuya, gyud ko. Ay, makuha ko, ha? Grabe! Karon ka naglubag sa tiil, ha? Basag di lang good ko, good. Morning nga part ang akong gusto, kinig yung tiil. Hala, sige. Mauman ka, ha? Kasakit sa akong tiyan. Mga anak naman tingali ko. Jemar! Jemar! Dog, mga anak ng tingali ko. Sakit kaya akong tiyan. Mo ba? Ano na? Dado natin ka sa ospital.
I'm sorry to tell you, na congenital hand deformity ang inyong anak. Unsa, Dok? Day, nga naman ka nga nalubag ang kamot ning atong anak, no? Unya, gamay pag yun. Kompleto man takas vitamins. Maula kidong. Luuyasad sa atong anak ko eh. Nahusto na. Ikaw na yan. Ang importante, maura ni. At least magtubo siya na makahimo paghihapon siya sa normal nga kinabuhi sa katao. Dong. Dili ka na tungod sa imong style sa una, nga kusog kay kang mulubag og tiil sa lechon, samtang mabdos ka, maong naingon ana ng imong anak? Unsa ma? Makaingon ko nga doon na say punto si mama sa iyang gisulti. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kompleto man unta kos vitamins sa diyang nagmabdos ko. Pero nga nung diyang nataw siya, lubag man ang kamot sa akong anak. Ikaduhang pangutana, posible ka nga tungod ni sa akong cravings samtang nagmabdos ko niya nga kusog ka ikumulubag sa tiil sa lechon. Maong ni resulta pagawas sa akong anak. Ikatulong pangutana, kung dili man ni siya tungod sa akong cravings nga kusog mulubag sa tiil sa lechon samtang mabdos ko adto. Unsa may posibleng hinungdan nga ma-deform ang kamot sa bata inigawas niya? Ikaw pa to katapusang pangutana. Posible basad nga kaliwat ting mga ingon ini? Wa man sad ko'y nahinumduman nga na ako'y kaliwat nga sama ini ang kondisyon sa akong anak, ingon man ang side sa akong bana. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Novi. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, anena sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral, o mga drug-related ng mga problema, tungod kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, o usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. O diba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga, if you can dream it, of course, you can achieve it. Ang kini magkuno nga tong kinabuhi, magsugod ni sa panghuna-huna. Tanang mga butang may tabo din magsugod sa panghuna-huna. Kay kuha kay plano, unsa may direction si mong gibuhat no? So tanan mga kanang mga discoveries, kanang mga sa siyensya, sa medicine, sa engineering, tanan magikan na sa imong mga damgo, mga panghuna-huna, no? Alright? So nga to magtatampo karong adlaw si Nubi, 29 years old male, married rather, na ni siya usa ka anak taga Konsolasyon, Cebu. Wow, kumusta naman dahil si Ma'am Lolita Vintic o si Ma'am Luisita Balduaso, diya sa Konsolasyon, o mga paradyang family diyang dapita, no? Nubal family, mayong pagpaminaw, no? Sa may mga tayong taga, diya po sa Konsolasyon, sugod Southern Leyte, mayong pagpaminaw diya, no? Mga butad, mga diharmi, mga biloso, mga maulas, no? Mga kaila diya, no? Daghan, mga Duran family, ako mga parente, no? Mayong pagpaminaw.
Labi na gyud ni Juging Irana, no, da sa Mahayahay. Si Kapitan Jaime Butad da sa Barangay Mahayahay. Ma'am Gima Distrisa mayong pagpaminaw. Alright, so going back to our sender, si Nubi. Unalimtan din na nako si Brian Nadila Batayula o si Jerry Nadela. Happy birthday day ni Lulong Bantilan, no? Ingkita magud ni Brian. Sa dok, kadadlog ko naminaw nimo. Sa magud Brian sa kadaghan sa atong gustong i-greet, malimot na lang. Alright, so si Nubi, taga Konsolasyon Cebu. Punto medikal ang problema ni Nubi, no? Ato laning tagag pagtagad, no? Kompleto man unta kos vitamins sa dihang nagnabdos ko. Pero nganong inborn nga lubag man ang kamot sa akong anak. Well, daghang mga factors to be considered nganong naay gitawag na tuog congenital malformation, no? Or mga dili kasagaran nga may tabo sa development sa baby dito sud sa uterus. Dili lang ang kakumpleto sa vitamins, kundi basig na ay mga untoward incident like nauntog baka or naabay defect sa chromosomes, no? Namatay inborn errors of metabolism. Mga daghan gyud kayo mga developmental problem nga mo come up mong pagtuon sa una sa pediatric subject, no? Daghang gyud kayo, no? Naay uban na mga clip palit, naay mga hair lip, naay uban na ni naay mga nagkuugulo, kay hydrocephalus, nasa microcephalus, so naman yung mga abnormalidad sa mga extremities. So dili lang vitamins ang atong basihan, Nubi, ano makaingon ta nga guaranteed gyud nga normal ang paggawa sa bata nagka-tao, no? So wa na gyud ko mo ngadto sa mga buntis nga naminaw nato karon, wa na gyud ko mo sa naaklay close monitoring sa progress sa pregnancy by your attending OB-gynecologist. Ay para kung na may diferensya intrauterine, expert man isla ani makurhian as soon as possible. Di kaduhang pangutana. Posible ka nga tungod ni ka sa akong craving samtang nagnabdos ko nga kusog kayo ako kung mulubag sa tiil sa litson. Maong ni resulta paggawa sa akong anak. Well, di lang po kumukumin. Kining craving sa pregnancy gitawag na mo og pika, no? Uban mag-crave og santol, mangga, ngimo litson. Wow. Naay mga ingon ani napoy mo yung nganong ingon ani man ni siya pagkatao tungod kay kusog mo kumukaon og kanang pawikan moong mura pog pawikan ang akong anak. Naay mga totoo nga ingon ana pero kuan magug ko Nubi, medical doctor mo ko, so ako lang ibase ang akong komentaryo sa medicine side, no? Although we cannot rule out possibility nga naay mga ingon ani mga supernatural or mga belief nga ingon ani, labi na nga sa mga hilit-hilit ng mga lugar sa rural area, no? So naay mga istorya ngayon ani pero bili ko kampante nga mo komentaryo nga tungod kay kusog kay kang mulubag sa bato sa tiil sa hilitsyon mo sad nga naglubag sa dang kamot sa imong anak nga pagkatao, no? Ikaduhang pangutana, kung dili man ni siya tungod sa akong craving nga kusog kung mulubag sa tiil sa litson samtang nabdos ko, unsa mang posibleng hinungdan na deform man ang kamot sa bata inig gawas niya. Actually, sa ako manumduman sa mga ubigay ni nga subject sa una, normal nga paggawa sa bata is sipalik para maguna ang ulo. Pero naay mga panahon nga putling, maguna ang tiil. Napay panahon maguna ang abaga. So mao na nga dili pareha ang inunta pagkabutang sa developing fetus dito sa uterus. So, usapon ni nga maingon ta makonsiderar. Another possible reason is there might be some abnormalidad sa configuration or sa forma sa imong uterus. Kana kung wala gyud ka ma-monitor closely sa imong attending OB-gynecologist. Another reason is mo gito na kay inborn error, congenital, genetic, something to do with the gene na dili na to ma-explain dali lang din no? Kay bisan kami mga doctors, bisan ako maglisod kog sabot ni usahay ning mga congenital malformations nga namatay mga inborn errors nga mao na mga metabolism sa mga enzymes, mga whatever, no? So mao na nga
ipakita lang ko kahani og sa may mo pakita orthopedic surgeon, no, kung say mahimo nani labin bata pa, no, ug na may mga intervention nga mahimo para matarong ng kamot sa imong anak nga naglubag man kaha, no. Okay, sunod nga pangutana, posible basad nga kaliwat ning mga ingon ani naay mga genetic loading, no, kung ginaingon naay mga manang mga gene, no? Wala man sad ko'y nahimduman nga naa ko'y kaliwat nga same og condition sa akong anak. Ingon man ang side sa akong bana mo. It doesn't follow always nga wala kay kaliwat nga exempted na ka, no? Just like, muhisot lang kong mga psychological problem, no? It doesn't follow nga walay na psychologically deranged sa inyong pamilya nga there is no possibility nga magka-develop sa ka. So the same is true with this deformity sa kamot sa imong anak. Yung kawa may kaliwat nga naingon ana, o there is always such thing as the first time, no? Pagkita lang ni siya novi og orthopedic surgeon o pediatrician din orthopedic surgeon, dako akong pagtuo with the advanced technology karon sa siyensya, sa medicine, makurhian ning nalubag nga kamot sa imong anak. Pa-x-rayhan nila, mo surgical siguro, na sila mga ibutang diha nga mga laki, gitawag din nato sa Binisaya og laki-laki ng brace ba nga ay nagkatubo sa bukog, tarong na siya nga mutubo, no? Sa may mga orthopedic surgeon diri sa akong Janos Vizcaino, no? Musta naman ang mga unay mga expert, no? Ipoy Ilano. Mauna sila yung mga expert aning mga aning problema. Alright, so now nakasabot ka, novice, akong speaker nimo og ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa tong programa kini akong suliran. Makausap pa, ako si Dr. Rene Obra. Maningkamot rin ko pag-speaker ninyo, bisag dili ko surgeon, dili ko orthopedic surgeon. Akong anak, orthopedic surgeon. Ngambog ko ninyo, anak. Magwangan akong anak, orthopedic surgeon. Pero ako, psychiatrist ko. Pero basic knowledge about any medical problem. So, from all of us, sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakarman. Daghang salamat. Hasta la vista. Until the next time. Bye-bye.